O karon, San Pablo pare man sad punto kasi isa asawa niya. Walay mabasa nga si Pablo pare. Kung na kayo mabasa? Oh, asa Okay, sa 15 sa. Apan sa pagsulat kuniini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Hesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa wahing palita. Oli juga mo sa basa. Oli juga karon ikaw basa. Akong pagkasulugoon ni Kristo Hesus sa akong Sa pag-alagad pag-alagad sa mga dili Hudyo, nag-alagad ako ingon nga pare. Wow! Laki na ba anak? Oh, good.